Unsa? Bayot na ka? Dili lang ko bayot. Usa na kung dili, usa na ko kababay. Ay, Madonna! Yang, nadugay ko yung kay nagian ko akong classmate sa elementary sa una. Iya akong gipapit, iyaw si manok. Ana nga ako may. Bang! Nadugay ko lagi. Mao ba? Ano na yung bag kay ato nang lantaw ng May nun. kay para maugaw na niya. Kay utang pa rin yung ugma gud. Higit sa panahon, madali ka na mga. Oo. Unsa dahil luto sa atong pamahaw. May tunong isda dito gud. May na. May nasa ko dahang sili ba? Harap sili aprang sa sabaw ba? Okay. Namiking kaon. O sige, kay naaman to. Wata-wata lang mo kadjut kay ulang yaunahan. Nadugay dito lagi. Sa pag... Oh no! Unsa man ni? Unsa man? Ngano na man ni? Panty brani, aning bag. Oh no! Awat ko kalibutan na yan. Binuang ka no? Awat ko kalibutan na ngano na diha kisabi na. Kasi nasud na kung ano na nimo ba na apil og soldier sa kong bag. Nagbinuang ka na corona. Wala lagi ko kalibutan na lagi isa ng panty. Ano si Grason din ha? Kailangan na ebidensya o? Hindi, dugay-dugay ka, muli ka na trabaho ni mo kay hindi ka babae ka ron. Kasi babae. Uy, ako kalibutan na kisa na uy. Ayun na Grason diha uy. Na naman ni, kitaan na. Paingon-ingon pa ka tuwa kasi mo ang barkada. Di ito tuwa kasi mong kabit. Hala, pagtipon mo ha. Pag-ipon mo kada. Ngawa, may pusta. Uli ito siya ha. Uli ito siya. May pagtipon mo ha. Makakon kay kang dakuda. Huwag kay ayong pagkabanaha ka. Mga bit hindi ka. Nanay pidensya na yung mga bag. Nanang kay gusto mahibawan, di ka na ko. Wala ko'y kinahanglan nga mahibawan. Nakita na ko ebidensya, namiga na ka. Hala, pag-uban mong duha dito. Uli na layas na. Ay, napakita na ako balik. Di manggod yang ang tinuod. Katong panty o bra. Ako aman to. Isa? Bayot na ka? Dili lang ko bayot. Usa na kung dili, usa na ko kababay. Ay, Madonna!